back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agaw na. Dili gid magsilbi niya. Aw, nila. Unsay nila? Tulo na sila kabuok. Duha na kalalaki ug usa ka babae. Unsa? Ug angahan atong unang lalaki nga akong gikaengkwentro. Si Maynard. Maynard? Mao ka na agaw na. Maynard. Maynard! Dili ko gusto may tabo pa niya. Namukuyog mo. Pamatubay bawas siya mo matiyo karon. Pero dili ko musugot. Namukuyog mo pag-usab sa ako misyon. Oo, Maynard. Kadura. Dili ko gusto maangin niya mo. Ay, bay, nindot manggod sa tanahon, bay. Challenging ba? Unsa? Basta nindot, challenging kayo. Basta ako, Maynard. Bastantin ako nga nakakuyog ko. Ni ara di ay mo din eh. Oh, Kanina raming nangita ninyo. ma? Maynard ay ang imbangan. Papankin sa kamakyon. Ha! Mag-abot na gayapon na atong daan. Gusto kong masuta kung kinsa ka. Huwag nga nung doon na kay ikaw. Doon na pagit siya ay duha ka kauban. Ha! Sige lang. Mag-abot na yun niya ang atong daan, Maynard. Mag-abot na niya. Dili ko pa kuyugon sa si Baybutyok ug si Iluna. Husto siya mo matiyo. Delikado ilang kahimtang. Maangin pa sila. Wa mas laika sagang. Kaya wa mas sila gawm. Siya mo matiyo. Sayos lang natuhog si Manamuna. Oh, matuhog na sab ko. Duha na naging kapagtakbol sa buwan. Aron makumpleto ang akong gusto. Amo matiyo. Nagkinaminam no sa akong nga makakita nimo. Kumusta ka na ka? O kumusta na ang Olympia? Gimingaw na ko sa Olympia. Pero mas gimingaw ko sa una. Gimingaw ko sa upat ka bato sa kinabuhi. Nang gimog na og mayong nga kumpad nga makakupot sa upat ka bato sa kinabuhi. Gusto na kung dunay mo gawas nga replika nga bato nga maglutaw din sa kumpad. Sige lang. Muabot raw niya ka ng pahina. Muabot ra ka na. Iluna? Maynard. Sayo maliki ka nagbata. Gusto lang kong musaksi pag-usab sa ko nakita kagahapon. Kato kaning tunay rainbow nga, may pakita. Matupad niya mo matiyo. Dili permanente ka mo pakita ko limpia sa iyang kanindot sa maadto. Mao pa? Kung matimingan lang ko no. Mao pa? Kun mao na, paaboton ko ang sunod ka talan-awon niya. Abi ni mo, Maynard, gusto gid ko sa maong talan-awon. Para na ako, di na ko gustong matuog. Gusto kong mutanaw sa iyang kanindot, permi, Maynard. Iluna. Sige lang. Makita na ito pagbalik din sa Olympia. Kaya matupad niya mo matiyo. Mo kalita ko na ito pakita din eh. Mao pa? Kun mao na, atngan ko sa sunod kay kayon, Maynard. Oh, pasig iyo kong malimtan, ha? Butchok! Bujok! Diba? Nagsabot man ta nga, mga duta sa pools. Katong tuwa dito sa layo-layo gad. Kuyog baya ko ninyo. Ayaw baya ko ninyo biyahe kay ubos ko ninyo. Aw, sumaba. Karon ta mga do. Sige,
May akong toyo. Sige. Sige. Ato na to mga falls. Wow! Kanindot sa falls! Habog kaayo og dili masabot ang kanindot sa view. Dito, tagi na yun. Dito. Ato pa ta sa unahan. Ay, Minard! Ilan na? Kaligo mo! Sunod mo na ako! Oh! Dito kayo kaligo! Alam na tugnaw! Sige lang. Musunod na niya minimo. Kamugod! Ikaw po sa paus ko na! Oh. Pag-amping diha ha! Maynard, abi ni mo, kung magtanaw ko sa palibot. Ingon man sa akong pag-stand din sa Olympia, para nako paraiso. Usa ka paraiso, cute. O ang imong pagpuyo dinhi, dili ka bayra noon sa nga material nga butang dinhi sa kalibutan. O din bili ko na ba yung ato pagpinalay sa Olympia? O Maynard, o dinhi usab ta mamilya sa atong umaabot ng mga anak. O Elon, Maynard, basta maulan ni Timandi. Bisag ko sa inyo. Mahal ko kayo ka. Ubagan ka puli ng buti sa akin. Maugin itim, ikaw lang uban lang. ingon man kasab ako buwan na pa. Elon, Maynard. Wa gid mo magsulti ha, nga mga to di ay mo og falls. pasensya na ma. Kuan magod, kalit-kalit pang good. Pero sige lang. Mga to rin niya ta, nila ni Papa. Batay ha. O lagi ma. Sige na, kaon na. Kahibaw ko, gigutom ka na. Ay, unsa nang orasa, oh. O ma. Dali, andam na ang lamisa. Agawang Sandro, lain na usab nga kagabion. Manglakaw na ba usab kami aron manguha na sab og dugang nimong mga sakop? Oh, Jima. Pero ni higayo na, dili lang kay mo ang manguha og dugang na kong mga sakop. Kundi, lakip na ako. Unsa? Oo, lakip na ko, Jima. Mulakaw ko. Aron sa pagpangita og dugang na kong mga sakop. Agawon. Bisan dito sa bagong ko. Doon lang siya kinang nasa kapatabang. Aba! Nanghasil sa pa mga dautan. Dili ko sila mahunong. Karoon na mo. Buhuon ko kamong tanan. Andi mo makabiktimag laing mga tao. Adtuon ko sila. Dili ko lang gamiton na akong gahom. Aron di sila magkakita si Luna nga mubi ako. Maglakaw lang ako. Ano akong gabis kong gahom sa unahan. Aron dali na maabot ang mga dautan. Nga may hasil sa katawan. Magdali ko. Distansya na ko si Babo. Ano na ko gamit akong gahom. Ano magkaabot ko sa gihasi ng mga tao sa dautan. Migaw sa bilutaw ng replika nga bato nga nagrepresentar sa hangin. Hindi ay babos kong pad. Ako na kining gamiton. Hangin! Yan ang hangin. Nga nalipanganon. Masakay na ko. Butchok! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!